Uy, tunog Ay, yaw. batian mo to, pre. May basko. Uy. Ano ni mo? Ben, tablo. Yo! Tago, kugidyo. Papa pa na. Expire na guro ko ya. Di. Diyan sa alig mga amigo ko ya. Mga talawit ya. Sure boli ya gord akong pabilo ya gord. Lantaw lang dabla. Buga, pre, kita mo na, pre, ha? Damok lupok mo ba? Ako, pre, 5 star. 5 star. 5 star na. Usog ko na ni, pre, blokpon, pre. Inte taway pa lupok be kung Tingnan usog na. na be gamay na. Usog na eh. Yagro ni pre bibot to ya. Dako dan lupok ito. Every bot. Nya, batiin na na, ibla. Diba? Ora na, ho. Ano nga, pre? Tuway lupok ka. Uy, tunog Ay, yaw. batian mo to, pre. Maski Tunog, ako, pre, guro yan, ibot pre, na. ibot, guro yan. Ang impact grabe ya. Sino? Bibot. Dako te lupok. Bibot man, ini ya. Ari ako susog ni. Mati, liwat na, pre. Usog gid ya, pre. Hindi ko pati kay gamay na po tunog ang Ya, pati nga mo itong lupok. Kung mabungol ako gani, inano niya akong lighter nga doon. Hindi mo gano, pre. Para, pre. Sabi? Hindi pa magsigang lighter raw. Para, pre. Ito, ano? Ay, papayara, pre. Sabi? Ano ba? Mati, pre. Uy, tunog. po, gana, Ay patay ka to? gamay po. Ganos tugan la. Tayo mga kasala na, bibot ha? Eh, pre, bibot to. Dako to. Man. Oh, pre. Ano ba ko teman? Lupok eh, ba? Lupok pre. Lupok pre. Ha? Ini ito. Day, Bobby, video yun. Day. Ngaw. Tunog akong gid ay. May basko. Uy. Ano ni mo? Ben, tablo. Tago, kugidyo. Papa pa na. Expire na guro pre ya. Di. Lah, delikado na. Ako ni. Luko among kay nang kado. Tunog niya. Pa may heart pa. Ko ba dito Papa pa na, papa heart na yan. Lo. Pati ka na. Boys up. Lusa lang kon ba? Grabe ko dako yaw. Pero busog man gini guro, bro. May bati kapag iti dun ko na yan, may ara. Pag iti. Dako pa kaya din. Dako, ko no. Dako pa niya. Kabisa ko niya. Amo ni sa New Year mo palakpan. Uy, yuri. Kuno pa. Nagpilay mo nga no ni pre. Ako ba ko na yabot si dun yabot. Si Pate among pinakadako ya. Ah, bala. Hindi ko pa. Pinakadako ito dia. Ko dako na naon. Dako pa kaya dun. Ako ba gidya ko na. Ah, punto ko dako. Gidya ko na ya dro ya. Dali punta ko yan. Ang pinakadako naman bakal Ako yan dun ko no. Ay, di ko ba. Ay dun no. Oh, tanawa. Kita inyo dun. Ano mo? Gago. Ay, na. Bulok-pon. Bulokado ni mo yan. Palupok ni pala. Palut. Palut. Tense. Yo, tiga. Ito na pabilo mo. Ano ngalan si mo? Ano ngalan palupok nga ganay? 5 star. Imo ya? Iyaya papa. Ako niya. Ako niya palot. Combine sang 10 star. Grabe. Tunga lang yan no yo. Gamay pa niya. May amo ni kayong dako obligaya. Dito ni likado ni kaling mo kay lipot doon niya. Delikado. Pa-professional na niya kapalupok ya god. Juga tip. Utang mo gina dapat sa duta. Sindihan ko. Di yan, di na yan. Sabi ko na regalo na. Di niya. Pero mapalupok ka, kapitan mo pa na, hindi. Uy, siyempre, pag tinalawit niya kung wala ya ginakapyot pa niya. Amo ko na niya natawa na. Sindihebla. Sindihebla kay Hakson ko. Sindihebla. Delikado niya. Kung ganin nga gamay-gamay, bro. Gagay, Kakamay oh, gamay. Amo yung pinakadako ya. Delikado, ang lang kaling ito kayo, pati pa kabilot niya. Man, masaliga niya, kontrolado ko na niya. Medyo oras man ni maglupoy, pwede ko ni gini panguyab-nguyab mo na. Ano po mo gina? Ko na. Iba, wala kaya Ikaw sindi kay manakat ko to. Hindi na, ikaw lang yung lighter. Sindihan na to. Dito sa iyo. Ito kasi layo ya. Gidya sa alig mga amigo ko ya. Mga talawit ya. Sure boli ya gord akong pabilo ya gord. Lantaw lang dabla. Ready mo da? Oh, sige, hindi na doon. Pwede ko dahil sa Alex siya ito ya. Gandaan ako siya, buga ito yung liga dya. Dapat putar pero ambot lang. Delikado gitu ya. Dako gid ya sa akon ba? Gidon, hindi na doon. Ayos. Sanagla! Puro kayo ya bay! Tutunog lupok ya bay! Guard! Guard! Di ka mo guard! Woo! Lah! Hindi ah! Lah! Wala kamot ko ya bay! Lah! Patay ko! Patay kit!